Ani ana ang sepsis. Sige gyud mo makadungog ana may gala ng pangalan o diagnosis. Sepsis, cardiopulmonary arrest secondary to sepsis. Katong mas samot na tong nakaagi nga na sila na namatyan nga moment nga naa siya pagkaon, naa siya kasilungan, naa siya kapuy-an, ang kagaw mahigala. Mudaghan na siya. Maghimo na siya og maghimo sa mga anak. Per second na siya, per second. Dili na siya ingon nga mo manganak siya sunod adlaw. Per second. Mudaghan na siya. Every hour, mo develop siya libo ka anak ang kagaw. Itong gibara nga dili makalakaw atong lugar ato. So, ang una na niya iyang i-chop down ang paingon nga dugo paingon dito sa samad, ang pabalik nga ugat nga gikan sa samad bara. Okay. Ang kaayuhan na may gala kay dili makalapas, dili makalampas ang kagaw dito sa ubang dili na siya tungod sa bakterya, kundi tungod sa reaksyon sa atong lawas dito sa infection. Okay. Ang sunod nga phase may gala, kung makalusot paghihapon ang tungod sa kadaghan milyon-milyon ang kagaw na develop, makalusot siya, di siya mabara sa barrier sa shutdown sa white blood cell. Ang kagaw kay multiply man siya millions for every second. Ang iyang himong una, iyang i-take over ang mga cell. Wa gi Bisaya sa cell mga manang. So muna siya ang basic unit, bunang pinaka gamay sa atong baga for example. Dito ang kagaw di makaya kay puno naman kayo tubig iyang baga. Pag abot niya punto kay sige siya hangak ana siya dili maka kuan kay dili wala may exchange sa oxygen mahigala og carbon dioxide kay na may tubig sa baga. So muhangak siya ang pasyente. Undang sa kasing-kasing may gala. Pag undang, wala na supply ang utok o dugo. Diba? Pag wala na supply in 5 minutes may gala, magtanga ng pasyente ni mo. Di na mo kurap. Siyempre, buton, imong kuno iduot, makita nimo nga hupong yung kaayo ang pasyente. Okay. Maunsa naman na do? Kung ingana nga septic stage, unsaon naman na siya? Mga di na lang mo mga higala. Kay diha na siya kayo kay dali na siya ma-identify sa kagaw. Dali na kayo siya ma-identify. Ay, ikaw dahil kang pulisa ka, balik lang ka diri ha. Pulis man ang antibiotic mahigala. So, pagka-recognize sa bakterya nga, ang imong armas, 45 laman, butangan na niya ang iyang sagang nga pang 45. Himo siya og tangke de gira, himo po siya og shield nga pang kuan pa, pang atomic bomb. Unsa naman hinuon ang imong pinakamahal nga antibiotic? Why gid useless. Mao na siya ang sitwasyon sa sepsis may gala. Munang first, ang second,
tungod sa reaction sa atong lawas sa infection, iyang barahon, iyang katong istorya nako ganiha nga iyang i-shutdown ang atong kasing naga tubig na iyang baga, di na siya mohimo og ihi, shutdown ang iyang kidney, og ang iyang atay nagsugod na og fail. Bisaya sa fail. Niundang na. So, unsaon mo na to na? Wala na nang prangka-prangka ni pagkaistorya ba? Ang iyang anak nagainom-inom og para pang padako sa lawas kay nag-gym man. O gitan-aw nako sa iyang dala-dala og urinalysis ni saka ang ketones. Unsaon naman na ron? Ketones, muna siyang substances makita sa imong ihi. Sign nga nagalisod ang imong lawas. Karon alangan magmoingon ko nga kuan way problema nga naamang gyud di man na magawas ng ketones kung way problema nya man ko kakita sa pasyente mo ni siya may gala magpatanaw sa mong doktor bago mong magpa-examine laboratory kay malisang mo ba sa resulta akong masayon man naingon na kidney failure ng kanang sayo na kaysa ma-explain pa ka ngano man ning usab ning na ketones dili sa urinalysis kay mas taas pa ng istorya. Madali man. Dagang yung doktor ng naunsa man nang. Naunsa man ni dok. Maingon dayon nga kailangan reseta lang. Kailangan reseta human. Dali istorya mao na siya nang balik ko sa topic na kung sepsis. Usahay maingon jud ko